Sinabaw din yung manok mga katim unya with egg o tanawa ang itlog. So kinang. Kayilo-yilo ang sabaw bro. Star. Oh. Kani mga katim, mao ni favorito ni Timon. Timwan. Ini nang kuan, kangkang. Mga katim. Kami karon namin sa Diversion Road. Diversion Road sa Lombok kay nangita na sa Migmanok. Kaya man, timo-timo na sad mi. Timo na sad. Tangutana tagdag pila. 350 So kanay tag 350. Oh, pero libre man daw hikap. Oo. Kanay dayon tag 250. Pero wala balahibo. Mga katim, kana kayo. Dire na ba? Guwapo kayo, daghan kay stock ba? Oh. Daghan kayo. Asa may atawa? Ito na sulod. Antay mang rep ang manok bro. Mga katim trio unsa man na? Mo na niya tong final? Una itong final kay kuan misi makabuhi. Gamay pa man eh. Sugawi kadaghan oh. Oh, Ano na kuan mo for the win. oh nagpili-pili may mga katim mo asay maayo ani oh. Labi kadaghan. Oh. Unsa man na bro? Mo na na? Rare mo ni kadako tanan. Ha? Rare ni kadako tanan. Oh. Sa gani. Oh mga Kana. Nako na ita 4, ikaw pili. Ito na si Timo ano. ikaw na pili ya kay murag ikaw may ako makain na bitbit mo. Ako gini hawidan kay siguro matipon pa. Nara mga katimo. Sunod ni ba TikTok. Ale bro. Nara mga katimo paupaw na oh. Oh. Hoy. Dito ka. Nara mga katimo. Ikaw ba maldito ka ha? Nara. So katimo anon sa may imong Ayos kayo dire, kay daghan kayo mga manok dire, takbo pa ta, nakabot pa ta sa bangko dog pinangita. Dire man ay daghan kayo. So atangi sa taud-taud kay magtimo-timo na sad mi og kaning kal. 2,000 years later. Ligoon na namo mga katim kay para nga limpyo po siya ba. Muna teknik sa paghinlo sa manok. Ligoon gini mo siya og bugnaw kayo. O di ba? Ga pags kabugnaw. Muna teknik niya. Hindi mo ligoon og bugnaw. Dili siya limpyo kayo. De testing niya daw. Kahit ano. Ulong pa ng gilid. Muna ni ang teknik mga katimo. Sige. Sa limpyo kay trabaho. For the good. Sapunan pa ni ron brasan. Kanawang paa. Wah, puti kayo. Ato na gud ni. Ayan sa sector nito. Wow. Sangit ito ayan. Salapo. Mo ni among special cooker. Muna stick. Gil. Dugay ni sa kwan. Slaughter. Salapo. Diba ilan ni mga tirador gig manok. Kawatan na, kawatan. Bantog luto kung mga manok na muuli nga mag bansiwag ang tilging nani dito. Nara mga katimo andam ng mga panakot. Saan siya? Kuan lamas. Ahos, luya, Sili. saan nga sili? Sili nga. Halang. Sili daw ning halang na bay, sili nga di halang bro. Gayon sibuyas, Kung gamay pa. Bombay,
So, kumpleto na. Unsa na imong gingokan, bro? Kung kuagkuan. Ang chef melody. Kuan ako. Ito mga germs. So, slice on. Kaya mga Mga katim. Para makita po din mo kinsa ni nagtirada. gamay pa man. Nara. Oh. Talikod po, talikod. Talikod sa. Nara. Tinti mo. Ha? Oh. Nagkura na to mga katim kay gamay pa man ko. Di magkabot sa isa. Ato lang gagmay yun. Ang dali na malata. Oh, para po nga dugay mo rot. Oh, Ano ba teknik ba? gamay pa man. So giwalhan pa na ha. Samot nagtuo. Uy. Oh, so. So, mga katimo na alay say sulod nga itlog. Pero ang isa gahay na gyud. Dini. Nanimaho na. Oh. Wow. Pubas na gyud. Kini siya mga katim. Pubas na siya dala lata. Oh, kana. Oh. Isang. So, Wow. dire na punta sa Dira na pud sa manok kong pula. panakop ni. Luyang dilaw. Kay kana siya mga kasar sikreto na nga para pahilak. Oh, kana siya mayukmok sa humayan. Kana siya mga katim. Mo na yung sikreto Ay, nga sorry. Gamay pa mong ko ato. para kanang mingaon ka ba? Oh, mga kasi mong kuhan. Silingan. Kana siya katim. Amoy pa lang Ulam na. ulam na. Takong ihi. Nag-aso-aso. Oh. Bigil. Oh. Oh, so. What's na yan? Lamas. Oh, naray ang itlog. Duha na siya kaklase. Itlog nga lumoy-lumoy, itlog nga gigahi. Oh. Tubig na hod. Egg with tubig. Oh. Sinabaw din yung manok mga katim niya. Quick egg. Oh, tanawa ang itlog. Ang bibigyan ng tubig. So, kinang. Oh, tim-tim mo. Ang malakas. Wow! Oh, patong ukay-ukay yun. Ah! So, na yun. So, sa sunod na eh. Eating food. Pwede na kainan na. Oh. Pero, dili pwede nga dili tilawan. Tag-singko rin tilaw. Lamig kayo. Oh, di ba? Pilaw. Naktokan ko. Oh, So, katata. kalata. Suka na. Ta, kahilo-hilo ang sabaw bro. Star. Oh, Tara. Kani mga katim, mao ni favorito ni timuan. Team 1. Ini nang kan, kangkang. Wala, nagbikang kang, nagtikungkong ang himbis wa nag... Lagi ayo anak naglimpyo ba? Uy, sorry. Ayun siya mga team. Mo ni gitawag og team timo. Di kay timo lang. Kain na. Naara. So, puno kini among kalderong gamay. Daghan kita kanon. Oh. So, mga katim no, so luto na kita na ng among
i-prepare nga pagkaon gikan sa pagdakop gina sa manok taman sa panihapon na luto na kayo. So mao rin gid siya ang amo ang trip no mag timo-timo. Wait, ito pa ginawa. Mo lagi na iya. Abot lang kung timo pa ni siya o hab-hab na ni kaya siyang daghan naman. So just stay there mga kalas kay amo na gid ni padayon na timo. Yes, sila timo. Atak. Lame. Tara bro. Ang mga katim ha, daghan pa ni Ron. Abang-abang. So mga katim no, grabe. Dili man na namo makaon sa isa ka kananan rang 4 ka kilo nga manok. Nya bisag daghan pa kay may nagkaon na aside sa mua. So dili gyud makayas kan daghana pa sa nabili no. Para pa ni pamahaw ugma. Da. Kani po dong. Yan, apay do katil gitirahan. Unya ang pinaka-paborito nga part sa manok ang tiil. Okay, ang tambok mo gold niya na diriyo. Sa China diha. Nilo pala pa ba? Nadiri ang iti mo to siya makapalami sa ano biya. Sa tiil. Anak din. Nga. So salamat kayo mga kalas sa inyong pagtanaw sa mga video. So salamat mga ka-team no sa pagtanaw sa among video. Bala ragod nga bago pa ni among YouTube channel pero daghan na kayo mo gasuporta. Soon kung maka ano na gid mi, maka lugar-lugar na gid mi, naagid mi budget dito na gid mi magtimo-timo sa mga area nga among ginapangatuan. Thank you. No? Kana siya mga ka-team. So how about team 3? Unsa imong maingon? Wow. Team Timo. Kung may istorya, kaon pa tagi. Napa may kasudlan mo? May. Ako, pati Wala, duguhan ng sulod. kurot. No? Kung ba sa bagtak nag-adto ako sa duguhan. So salamat mga ka-team sa pagtanaw sa dili lang tama ni